Ingnan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Uban sa mahal nga Birhen Maria nga mo'y atong gipahinungdan ining santos nga misa ning adlaw Sabado, atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw, kahusay ug kauswagan sa katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa atong nasod. Ang atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit og slots aron matuman ang atong mga proyekto, ato sang iyampo nga hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon, labi na gyud ang kalipay ug ang kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon dili na pakasad-on kadtong nahiusa kang Kristo Hesus. Kay ang balaod sa Espiritu nga naghatag og kinabuhi, pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo Hesus, nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nga mianhi nga may kinaiya sa taong makasasala aron paglaglag sa sala. Gihimo kini sa Dios aron ang gikinahanglan sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi sumala sa Espiritu, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naghunahuna kanunay sa mga butang tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa Espiritu, naghunahuna kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang paghunahuna kanunay sa mga butang tawhanon musangput sa kamatayon, apan ang paghunahuna kanunay sa mga butang espirituhanon musangput sa kinabuhi ug kalinaw. Busa ang tao kaaway sa Dios kung maghunahuna siya kanunay sa mga butang tawhanon, kay dili man siya mutuman sa sugo sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini.
Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu, kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios, ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mao kini ang katawhan nga langandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Sa ginuwang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini, kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Hakot. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa naong sa Dios. Ang Ginoo manaat kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Niadtong higayuna may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili, sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Hesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa mingon siya sa iyang hardinero, tanawara, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahoya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisan niining tuigan na lamang, kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mobunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kun dili ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang kahoy nga way bunga ipaputol gyud kay nag-usik lang sa katambok sa yuta. Ang tao sad nga way bunga unsa man ipapatay. Nguna kanus aman ta way bunga. Nusaman kun matud pa sa unang pagbasa, kun magsigit tag hunahuna sa mga butang tawhanon, sama ng kwarta, yuta, balay, panglawas, kanang health, beauty, honor, pleasure, mga butang ba nga niya? Kani mga butang bang lumalabay ba? Magsigi ganitag hunahuna ana sa matas Ginoo, wa tay bunga. Muna matud pa sa unang pagbasa, musangko ginas kamatayon. Wa gid tay bunga. O kinsa mang mga tawhana ang nagsigi og pamunga, kanang kanunay kunong naghunahuna sa mga butang Dios nun. Nilingiha imong tupad, inaunsa ro'y gauna diha sa imong hunahuna. Inighuman sa misa ba, unsa may imong gustong buhaton, ighumas misa. Kanang wa mulingi, klaro kayo, gahuna-huna na sa mga butang tawhanon. Ang akong lungagan, ang akong labhanan, ang ako runtong tindahan, o niya to pa ko'y paninglunon nga utang, naghang igihuna-huna. Ang akong anak, ang akong bana, ang akong asawa, akong ginikanan. So, hapit na raba yung taon tong tigbayad sa eskwelahan. Di na, niyang imong ipangayo sa Ginoo, pulos gyud para aning mga butanga. Ginoo, tabangi ang akong anak. Ginoo, makabayad ka ko sa kong utang. Ginoo, ma-promote unta. Ginoo, mo ginansya unta. Pulos lang yun diha. Ginoo, maayo ko sa akong sakit. Wa na kay gihuna-huna nga mga butang Diyos nun. O sa may kinaiya sa mga taong naghuna-huna sa mga butang Diyos nun. Saman.
Magsigig palit og slat. Magsigi siya gunahuna sa katilingban. Magsigi siya gunahuna sa mga tao nga nanginahanglan, sa mga kabos, sa mga sinalikway. Magsigi siya gunahuna unsay iyang ikatampo aron masulbad ang mga kalisdanan sa katilingban. Ana, sa inyong paminaw karon, sa kampo sa mga Duterte o sa Marcos o sa mga sa panahon sa campus politika, ilang Leni Robredo, sa tawagan na nila, Pinklawan, sana kamuro may suhito sa dana ako panagsa. Sige, kanin tulo ka kampo. So far ba, mo man ni sila roy dominant party sa politika, unya kaning kang Bongbong Marcos nga kampo, mo man ni roy nagda sa atong administrasyon. Kinsa ka nila sa ugnaaman pananglitan ang nagsigig huna-huna sa kaayuhan sa atong nasod. Kana bang dili maghuna-huna sa ilang kaugalingon? Naa ka ha? Kay guwa gani, sayang ang atong pagsigig butar panahos eleksyon. Sayang. Nganuman, di man na sila mubunga. O kanirong administrasyon ni Marcos sugod atong 2022, mabungahon ba o way bunga? Kamo na diya ikaw. Unya, kanang way bunga nga kahoy, inigduol nimo, gigutom ka, gusto kang mangitag bunga, nya wa gibunga, may animal ning kahoy. Labi na gyud katulo na gyud kanianha. Muna diri sa atong ebanghelyo ang sumbingay, tulo na katuig nga magsigi siya balik-balik pangitag bunga, wa gyud siya nakit ang bunga, niingon na lang ang tag-iyas yuta na putla ra ning kahoya. Nag-expect kog bunga, tulo ka tuig na ko sige balik-balik. Pila na ka tuig ang administrasyong Marcos? Pila na? Uy. Tulo na ka tuig. Kumusta man? Nisaka ang atong utang karon. Niabot na og nisaka og almost 6 trillion. Unya na say 1.6 or 1.7 trillion nga utangonon kuno karong 2026 nga budget. So moabot na nag mga 8 trillion. Ang utang lang na nga napuno sa previous nga utang nga mga around 12 million. Mailhan na nimong bunga og mabungahon ang administrasyon, mag-anam og kunhod ang utang. Pag-ari ra ba nako diri do na tay utang nga 70 million. Karon na analas mga 50 million. Ni os-os unsa man na mabungahon dili. Gamay kay bunga putot. Pag anhin na to dinhi, wa tay hili fans, wa tay TV, murag lasang ang atong palibot, murag lasang to kay atong kusina, to kay kumbinto. Karon susihan ninyo, gamay na lay ito, ang ako na lang duol sa kwarto nako. Ang kusina wa na ito, nya tanawa nga risloyo ang atong palibot. Unsa man, murag lasang or murag park? Istoryahin. Nya na natay hili fans, napatay TV, sugod na sa tagpamintal skilled, tanawa atong grills, di ba? Guwapa nagnaong, mura nag inyong buhok, nagikuluran. Di ba? Na-enhance ba? Na-enhance. Nganong nahitabo mo na siya? Tungod kay nibunga, kay namalit mamog slat. Wa na mo maghunahon ang kini akong kwarta para ni sa akong buhok, para ni sa akong kilay, para ni sa akong sandals nga palitonon, kung dili ipalit ko nig slat. Unsa nang slat? Donation. Donation para sa simbahan. Unsa to'y meaning sa slat? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure. Labi na gyud treasures in heaven. Din indot kayo. Muna,
Sige gimog palit 100 pesos raman ito nya tulo katag 100. Ang grace nato 100 pesos nya na ay 70 slot challenge. Ako ning i-report ha kay ning hisgutan ning inyong pagkamabungahon dili ang inyong pagkaway bunga. By the way, lingiaw sa imong tupad ingna pila na kaslat ang imong gipabunga ingna na pila na kaslat ang imong bunga. Oy, ang uban 0 slot. Oh na. Sige, ang grace nato niabot nag 77,019 ka slots ang atong halin. Nya naapay 622,981 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 244 na sad ka challenges atong nadawat. Unya ang PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin niabot nag 44,729 ka slots. Unya naapay pila ni 55,271 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 102 na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong kuan di ay ang atong DPR katong Divine Powerful Response para sa mga earthquake victims. Ang atong halin niabot og 13,220 mga 222 ka o 223 ka slots ang atong masad gibutang diri ang equivalent sa slot convert man into piso. Iko nya ninyo ana ba equivalent slot nya minus sa na spend equivalent slot nya dayon paning ang equivalent nga figure ani in pesos is 1,322,298 pesos and 34 centavos. Nya ngato ding na spend nga napanghatag nato didto sa norte wa di kabot 1 million, hapit 877,337 and 56 centavos mo na ni ang figure. Unya ang nahibilin karon ang present natong DPR 444,960 pesos and 78 centavos or 4,449 ka slots. Nya dako na sad ni ato na sa ning ihatag dito og dugang. Mo na tag 100 pesos 4,449 ang ato rong murag tawgon nato og balance after sa atong pagpanghatag. So ibutang niya ninyo taga finance pila ka slot ang running total slots unya less sa slot nga na spend unya dayon ang slot nga kaning balance or pwede pa natong gamiton. Ay nana. Nganong ako maning gihisgutan tungod kay mga bunga ni nato sa ato sang DPR mao sa ni ang atong mga bunga tag 100 pesos ra ginagmay kayo. Unsa nakaha kun mo bunga paunta kining mga billions and trillions nga gikurakot sa atong mga leader sa atong katilingban karon dinhis Pilipinas. Na declared na publicly billions, trillions ang nawa nga kwarta. Sus kung nibunga pa ni nga nahatag ngadto sa panginahanglan sa katawhan. Nangita si Jesus sa bunga for 3 years. Utang ang nidaghan, flood ang nidaghan, wa nay kontrol. Kalisdanan sa
atong healthcare sa anas ospital, galisod ta pagpa-ospital. Edukasyon kita maoy uyamot kay karon sa edukasyon. Agriculture gasigi na tag-import nga unta agricultural nation man unta ta. Hugmak yun. Pero naa unta tay mga trillions pero wa madapat sa angay idapat nangita si Kristo for 3 years. Kinsa man si Kristo? Gitawag din nato sa atong vernacular o Juan de la Cruz. Kay ningon mas Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, maunay inyong gibuhat nako. Unsay inyong gibuhat sa mga way balay, sa mga masakiton, sa mga wa ka eskwela, sa mga binilanggo, sa mga hubo, sa mga gigutom o giuhaw, maunay inyong gibuhat nga rin ako. Ang katawhan nga naglisod, nangita, hain naman ang grasya sa Pilipinas. Hain naman ang kwarta sa Pilipinas. Ana ba? No? Lingay mong tupad. Ing nasunod, ako'y mudagan pagka-presidente. Ing na ba? Ing na mong tupad. Na ako'y mudagan. Dagan lang. Dagan ba? Sige lang yung dagan. Hoy, nangandoy gyud ang Pilipinas karon nga unta do na untay mulingkod nga presidente o mga opisyalis sa executive, sa legislative o sa judiciary na untay manglingkod aning 3 branches of our government nga mabungahon nga kanang makalipay gyud sa Pilipinas. Karon god pipilara ang nalipay, pipilara ang maglupad-lupad, sakay sa ilang mga eroplano, mga private planes, sakay sa ilang mga kutsi nga portigyong mga mahaluna unya daghan pagyod. Pilara ka buok sa Pilipino ang nagpuyo og mga mansions nga portigyong mahala, naa pagyud anang gitawag og porti ka first class nga mga subdivisions. Pilara na sila kabuok. Pero ang kinabag-an sa Pilipino, mga 90% nag-ilaid sa kalisod, nagpingit sa kalisod. Ing na hain ka na bilong, naakas 90%, ing na imong tupad. Na naakas 90%, na bilong. Pero atong ipadayon sa pagsulti sa Ginoo, matag adlaw ang tubag nato sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Ginoo. Mura mamog nakalitan. Mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ug unsa may naong sa Ginoo? The least ones. Mao na si Mother Teresa nakakita siya sa naong sa Ginoo sa poorest of the poor. Si Saint John Bosco nakakita siya sa naong sa Ginoo sa mga bata o mga batanon nga wa intay kahigayunan nga mulambo sa kinabuhi. Ang mga santos nga nag-alagad sa katilingban nakakita sa naong sa Ginoo niining kakabos o kalisdanan. Kita dinhi nakitaan sa nato ang naong sa Ginoo diha sa atong mga kakabos. Sa mga taong alimuot kaayo, atong gibutangan og hilifans. Salamat sa atong mga namalit og slots. Sa mga tao nga nagsigi intawag ka problema nga perting lapukas atong palibot, perting sana daghanag sagbot. Karon ato nang gihatag nga makaginhawa ang atong kuan kay makita na nimo nga mura siya og lahos-lahos na imong pananaw. Di na kamurag nagsuot-suot sa kalibunan. Kay mulapaw nimo ang mga tanom, mga kuan. Kanang inyong gilingkuran, unsa man na nangandoy mong mailisa na? Oh, nanay na malit na tog slot ana, pero 3 raman to, partial. Karon ato na gyud ang ilisan tanan, pero ato pang kuha ang design. Ilisan tanan kay aron
munindot na niya. Karon tingaling mga few days from now or few weeks from now, magsugod na ang pag-construct sa atong adoration chapel kay nangandoy sa taana, wa tay adoration kay naanay donor ato lang tan-awon kung paigo basta tong iyang gidonate atong tan-awon kung paigo na gayto mahimo na diha. Kining mga butanga ato ning gipaningkamutan og padayonon tani pagbuhat kanang atong bell tower ato panang ayuhonon humanonon napatay CR diha nga tawgo nato og class A nga CR atong himuonon kay karidiri class sa una class D to karon mahimo na ng class B atong CR diha. Kita mo atong CR diha ato ang gi-repair class D man to sa una kay mga laki sa una mangihi didto sa loyo inig atubang nimo kita man ka didto sa atbang. Karon ato nang gialihan iniguara nimo kitaan ka dito sa una mura tag naaras punuas lubi ba ana o punuas poste pero karon ato na gyud formal so ma-class B na diha atong siya class A dire puhon kung buhi pa mo niya kining atong simbahan ilisan tani tanang bangko ani himuon sa natong class A kay karon atong mga lingkuranan tungod aning nga giagay-ay na nahimo na ning class C. C la itong ibutang. Nayuban class D diha kanang wa nay sandiganan paako na ka sa imong sandiganan pero gamay raw na. Kailangan ato lang watog nay matikangkang diha hindi kana. Ay lang sa kimo palabig sandig. Ililisan lagi na nato basta buhi pa mo. Ato ning gi pangsulti in advance aron kay bao mo asa tapadong sa atong pagpabunga sa atong kinabuhi. Yes, 90% ta nga naglisod sa Pilipinas pero ipakita na nato sa atong mga leaders nga mga buangon, mga leaders nga mga kurakot nga bisan kitang mga pobre kung magtinabangay do na gihapon tay mabuhat nga kauswagan bisag gamay do na gitay mabuhat nga kauswagan og makapaginhawa-ginhawas mga tao samtang sila ang ilang trillions nga gikuptan nakapabug-at hinoon sa kadaghanan pipilara ang nahayahay hinaot unta uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria o ni Santiago apostol atong patron lamdagan ang hunahuna kay Filipinos raman sa ni sila Katoliko o mga Kristiyano ang kadaghanan aning ato mga leaders hinaot unta maghuna-huna na sila mga butang Dios non dili lang tawhanon aron di sila mosangko sa tinuod nga kamatayon didto sa impierno. Manindog ta mga Dios non. Mga igsuon ang Dios mapailobon nga nag-atiman kanato busa malaumon kitang muduol kaniya og moingon Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan magdasig kanato ngadto sa mas mainitong pagdebosyon kang Kristo magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong katilingban magbabugahon sa pagampo ug sa pagpenitensya ug harungon nato ang paghukom sa Dios uban ang kamatinud-anon ug mapaubsanong mga kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga magmainiton kita ngadto kanila kansang mga kasing-kasing haguka ug mabugnaon magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nanag-antos makaangkon og kusog ug kalig-on sa pagkabot sa Ginoo nga kanunay haduol kanila magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasudong na sa naong ni Jesus, ug magpabilin diha sa iyang presensya hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Makagagahom o maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pagampo, nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong, nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Ninunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa
Pag-ampo kita. Ginoo, humana namo makalawat ang langit nung sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kamabungahon, divine fruitfulness. Nya mahitabo ra ni kung magsigi gitag hunahuna sa mga butang Diyos nun dili tawhanon. Padayon mo palit og slots. Unsaon to pagpalit og slot? Una, anha tas atong opisina muhatag sa atong ipalit og slots. Madomingo anha dias gawas atong simbahan na dinhi mang maligya diha sa mga lamisa ngadto sa mga kapilya nga naay resibo. Laing paagi mao ang pagdeposito sa atong bank accounts. Tanawa lang sa atong screen ang atong mga bank accounts. Unya laing paagi ipadala sa atong GCash, pero sa pagkakaron puno pang atong GCash, no? Mo abli na sa ni ini ka first day sa November. Og ang labing siguro nya wa say limit mao ang pagpadala sa kwarta padala kay ang amo magyungan mo inyong ibutang. So kini mga official names nga gibutang dinhi labi na akungan mauray addresses sa inyong kwarta padala. Mao na siya. Unya gapadayon tagdawat sa mga pagpasuga sa atong mga lubong diha sa municipal cemetery o sa Catholic cemetery. Ang pagpasuga 400 pesos. Ang deadline sa pagpasuga, paghatag og kuan application or pagpalit og suga para ipadanag didto karong October 30 ang last day of kuan pagpanawat nato. Aron ma-install na nato musiga dayon na ika October 31 hangtod sa November 2. So sangyawi ang inyo mga silingan, no? Katong wa kadungog wa kasimba dinhi nga sige na tarog dawat. Unsa man ang pasuga mauna ang atong pagampo for 3 days atong giampo ang atong mahal nga ni taliwan nga ang kahayag sa Ginoo magdan-ag kaniya hangtod sa kahangturan. Mao na siya meaning ana usa na kapag ampo straight 3 days. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.